Kay mayong buntag sa tanan. Magkadugutas tong ulo, magaampo kita. Salamat Lord sa imong presensya karong buntaga. Salamat kay imong minggi pabati kunon sa kanindot Lord nga naa kanimo. Ikaw ang pinakabililhon. Ikaw ang pinakalabaw sa tanan. Tuluy kami o Dios nga mangita lang gyud kanimo. Nga makita namo Lord ang imong worth, ang imong glory, nga magpabilin kami diha o Dios. Nga dili gyud ka makakumparar sa uban nga gi-offer sa kalibutan. Sa karong takna Ginoo nang hangyo nasabko sa akong kanunay nga paghangyo kanimo nga ikaw magalihok sa imong katawhan karon nga ang kamatuoran nga iwali. Ikaw gayud Ginoo magatudlo kanamo o magahatag kanamo grasya nga amo ning matuman o magahatag comfort sa imong katawhan o kusog spiritual sa pagpadayon sa pagkinabuhi uyon sa imong pagbuot. Sa ngalan ni Jesus, amen. So, maayong buntag sa tanan once again no og ang teksto nga tagaag pagtagad karon makita sa unang hari 17 paingon sa 16. Kini siya usa ka familiar gid kay nga story no ni Elijah. So akong bagabasahon. Apan sa wala madugay, ang sapa nahubsan tungod kay walay ulan sa yuta. Og ang pulong sa Ginoo midangat kaniya, midangat kang Elijah. Tindog og lakaw ngadto sa Zarephath nga sakop sa Sidon. Og puyo didto, ako nagsugo og sa kabyuda didto sa pagpakaon kanimo. Busa siya mitindog og miadto sa Zarephath og pag-abot niya sa gangaan sa syudad dihay usa ka byuda nga nangahoy o gitawag niya siya og giingnan, "Dadi ako og jutay nga tubig." O dutay sa usa ka sulanan aron akong imnon. Samtang nagpadulong siya aron pagdala niini, gitawag niya siya og miingon, "Dadi ako og usa ka buok pan diha sa imong kamot." Og siya miingon, "Ingon nga ang Ginoo nga imong Dios buhi, wala ako'y naluto. Usa na lang kakumkum nga harina nga naa sa tadyaw ug jutay lana nga naa sa tibod-tibod. Nangahoy ako aron muuli ug lutuon kini alang kanako ug sa akong anak nga lalaki aron kanon namo kini og mga matay." Ug si Elias mingon kani, "Ayaw kahadlok, lakaw og buhata ang ingon sa imong gisulti. Buhata una ako og gamay nga torta og dad-a ngani kanako og pagkahuman paghimo og alang kanimo og alang sa imong anak. Kay kini mao ang gipamulong sa Ginoo ang Dios sa Israel. Ang tadyaw sa harina dili mahutdan ug ang tibod-tibod sa lana dili mahupsan hangtod sa adlaw nga ang Ginoo magpaulan ibabaw sa yuta." Busa siya milakaw ug gihimo niya ang giingon ni Elias ug ang byuda siya ug ang tibuok panimalay nangaon sulod sa daghang mga adlaw. Ang tadyaw sa harina wala mahutdi o mahubsan ang tibod-tibod sa lana sumala sa pulong sa Ginoo nga iyang gisulti pinaagi kang Elias. Okay. O muna, dari na ta. Introduction ako. Ang pag-asa ni balita dahil tuod nga naa daw kwan hulaw El Nino ang tawag. Inom sa tubig. Pagpangayo ni Elias og tubig na nibati po kog kauhaw. So, salamat dahil sa tubig na tungod. Okay, so naay ginatawag nga El Nino no.
O matod pa sa ako ang source, pag-asa mo doon, asa man sa CNN Philippines, no, nga magsugod na siya mga katapusang bulan sa nga maron mga August, paingon na siya sa 2024. So kung inyong nabati kagahapon, grabe gyud kainit, no? Dili kuan gyud ang kainit kagahapon og karon. Apan salamat as Ginoo kay siya Dios sa providence. Ngano man? Init kayo, no? Pero ay kabalaka. Kay muna ning last nga Domingo, diri sa gawas. Kay sa sunod, Domingo pinaagi sa providence sa Ginoo mga kadto na tasulod. Okay, pakpakan na tong buhi nga Dios. So God is the God of providence. Timing ba kayo pag El Nino tuwata sulod? Dili na sa timing. Providence na siya. Muna siya ang pagplastar sa Ginoo kanato, no? Kagabi na usa sa mga alagad sa Ginoo nanawag o nag-text kang bina nga musag-ob og tubig dito sa NHA kay grabe kabudan sang tubig dito. Ako kay dari daw sa kusawa di agas tinuod. Tinuod pero dadto sa kaswagan grabe kusog. So kung way agas sa inyo hatog karon adto mo NHA. Pag-andan lamok 5 pesos. Pag hulog kay grabe ka kusog tubig. Pero una magya pay manual. Sakob ka bomba ka. So mo nang baka na bitong gracias Ginoo no nga pagaplastaron gyud sa Ginoo no ang iyahang katawhan ug mo nang mensahe karon nga akong pagtagad karon unsa man gyud ning providensya sa Dios kasi kita kadugo ani providence unsa man ni matod pa sa kaninong sa pag-pronounce Heidelberg Catechism, providence is the almighty and ever-present power of God by which He upholds as with His hand heaven and earth and all creatures. So ang tanan nga gakahitabo diri sa kalibutan bisan pa sa tibuok universe, God is in control. Ang Ginoo mao'y nagbuhat, ang Ginoo mao'y nag-sustain, ug ang Ginoo mao'y in charge sa tanan. Muna nakanindot sa providence. And so He rules them that live and blade, rain, drought, bisan kaning El Nino nga gakahitabo, fruitful and lean years, food and drink, health and sickness, prosperity, and even poverty, all things, in fact, come to us not by chance, but from His fatherly hand. Tinuod, gaka-aksyon tag kabalaka, labi na niyang ginatawag nga maabot ng hulaw, El Nino. Okay? Pero nakaagi po tato ni Agi no nga mga 2 years kapina, nakaagi tag pandemya. Ang uban napiktuhan ang panarbaho, pero unsa man, nabati na to pod ang providensya sa Ginoo sa matag usa. So muna paron ato pa yung isgutan kining providence sa Ginoo sa kinabuhi ni Elijah o kining babae nga balo, no? Ang grasya sa providensya sa Dios. So naitulo lang ka punto nga tagaan akong pagtagad karon ang Dios sigurado magtagbo sa gikinahanglan sa iyang alagad. Kaduha, ang mga saad sa Dios, sa mga saad sa Dios iangkla atong pagsalig. Katulo, ang Dios nagsiguro sa nagmatinumanon sa iyahang pulong. God secures those who trust His word. Okay, sugdan na to. Ang versikulo 7 nagsugod apan sa wala madugay ang sapa na hubsan. Atong isgutan ang context ani. No, si Elijah usa ka prophet. And then aning time is naay hari nga nag-rule sa Israel o ang ngalan Ahab. O kani si Ahab usa ka wicked, dautan kay nga hari o ang iyang loyalty naa sa mga Diyos sa kanang gitawag nga Baal, no? O iyang naasawa usapod ka grabe ka di lang matawag nga baldita but notorious
kayo nga bayhana, kay iyang gi-require ang tibok Israel nga mosimba kang Baal. Okay? O grabe na kayo ka dautan ang Israel nang damay ning duha ka leader. O si Elijah, yang duulan si Aring Ahab o yang giignan. Giprangkahan niya. Dili muulan. O bisan gali kanang moist or basta dili muulan sa tibuok Israel hantod nga akong isulti. Ngano man na kana siya usa ka silot nga gipahamtang sa Ginoo sa Israel sa ilahang pagsimba og Dios sa ilang pagka masinupakon sa Dios. So ang hulaw is the wrath of God nahitabo sa Israel. Nawa po ko mag-ingon nga basi kining hulaw kanang wrath sa Ginoo sa toang mga nadawatan, posible kana. Okay? Ang uban pasangilan ng climate change, ang uban. Pero sa biblical nga perspective, ang tanan nga kahitabo sa kalibutan dili na siya aksidente. Na ay katuyuan ang Dios. So ani nga time hulaw na gignan sa Ginoo si Elias nga adto sa dapit nga Sharon og nadadtoy usa ka sapa og ay kabalaka kay nagmando ko og mga langgam o raven nga maghatod si muag pagkaon, bread og meat, buntag og panihapon way paniudto pero igo-igo na. So tuod man na satisfy na natagbo ang panginahanglan ni Ahab. Pero kabalo mo, kay tungod kay hulaw man, ang sapa nahubsan, nawadag tubig, o inana giday ning epekto, sa hulaw, unya magika nga, sapa, man na, kay gamay. Napa ba na karon? Tanaw na to, bisan gali sa, kaya itong River of Ipuertes, kanang dako kay ni siya nga kanang river dito sa Middle East, daghan mga nasod nakabenepisyo ani. Dako kayo pero hubsan gyapon, gamay na lang gi-portion, sa part ning river nga nay tubig pero kasagaran na nahubsan og I believe dito sa Book of Revelation gi-prophesy man gini siya nga ang kaning Euphrates River maubsag tubig. So ikaw nga ato nga panahon nga nakabasa ka na murag imposible man kayo. Dako man kay ning river nga nung mahubsan magtubig tinuod. Karon nawadan og tubig ang dako nga part sa kanang Euphrates River og daghan kayo mga nasod ni apektuhan. So nabot gid ang panahon nga di ba katong gina-enjoy ni Elijah nga tubig mo'y nagsustain siya mo'y naghatag kanyag kana bitong makatagbo siyang kauhaw, nahubsan. So nagiday mga panahon sa kinabuhi nga ginaalaw sa Ginoo nga kato mga butang nga ato ang source. Basig nagunaw na ka nga imposible na kay ni established na kay mi. Di na gyud ni klaro na kay ni. Unsa may nahitabo usa lang ka pandemya daghan nga apektuhan. Ay dili oy kung ikaw nagsalig sa imong kusog, kusgan pa kayo. Waka kabalo. Usa lang ka iglap, maluya na. So nga mga butang nga ginaalaw sa Ginoo sa katao, bisan gali sa to mga Kristohanon. Pero si Elijah sa dihang nahupsan ang sapa og tubig, wala siya nabalaka. Kaya nga naman, muna ni siya o ang iyahang go signal. Tindog og lakaw muning ingon sa Ginoo kang Elijah. Elijah ay nagpabilin diha. Ang tubig nga imong giinom wala na. Nakoy laing plano kanimo Elijah. Adto didto sa Zarephath kay nakoy gi-prepare kanimo. Ako'y bahala nimo Elijah. Og ang akong gisugo Elijah. Guess. wala bitaw niya ang Ginoo, no? Hari, dili. Usa ka negosyanteng dako, dili. Biyuda Elijah. Tingali pagkadungog ni Elijah, biyuda.
Sa kadaghan tao sa Israel o diya sa Zarephath ganong byuda, kabulo mo sa ning byuda, unya kani nga byuda ato pag yun ma-explain nga daka may byuda ang arangan, na byuda nga medyo silang, pero kani nga byuda murag sa man ni 5 kahig 1 tuka. No? Pero as a prophet sa Ginoo, alagad sa Ginoo, nituman lang gid siya sa unsay gisulti sa Ginoo. So niadto siya dito sa Zarephath. Ug dito sa iyang pag-adto sa usa ka dito sa kanang gate, nakakita siya og byuda, unsay gibuhat sa byuda? Nangahoy. Ano? Nangahoy og iyang giduulan. Siyempre no, iyang giduulan kay klaro man sa Ginoo nga nagay siya i-provide yang giduulan og unsay yang gibuhat una, nangayo siya og tubig. Nakay tubig diha, paimna ko. Ug tuon man ang byuda, iyang gipos ang iyang pagpangahoy, nisulod siya sa balay, nagpaaga sa gripo. Iyang gitunol kang Elijah. Sa iyang pagtunol kang Elijah, nakay pares ani. Pan ba? Or sabay tiyada na nga kon, nakay kuan diha, sinangag, tapsilog, or tingali kung sa kuan social, pancake diha. Ang kanina dito kay torta. Nabasa na to ganina torta na kay pan diha. Kung di ba na shock no ang babae kay muni ang iyang giingon. Ingon ng babae, sa ngalan kanang sa Diyos sa Israel ako na ba nga wala jud koy pan. Wala. Ang ako ra gyud harina ra nga usag ito usa kumkum o dili lang kana pagigamay nga lana nga kani gali karon muadto ko kay akong lutuon para kanako og sa akong anak. So iyang plano katong harina walay lain nga iyahang plano nga siran. Ang kaning harina para lang sa iyaha ug sa iyang anak. Nya si Elijah kay nangayo man. Okay? Nituman lang gyud si Elijah. Kung akong butang ako ang sapatos bitaw kang Elijah. Nya ako makita na ko ning bayhana murag maula kog pangayo eh. Di ba? Ako nga baskog. Tingali si Elijah nasa ani sa tingali 30, 40s. Murag ay nalang oy, byuda mo na oy. Wala hindi alert ka na, medyo orangan ka lang, tubig-tubigan lang po. Pero kani byuda, yawa pa. Pero by faith ba? Mo magigitudlo sa ginogod. Pero kaya ang plano sa Ginoo dili man ang pagtagbo lang sa gikinahanglan ni Elijah. Ang plano po sa Ginoo aron pagluwas aning byuda sa kagutom. No, so busa sa diyang nakita ni Elijah nga ang babae na hadlok, okay, iyahang gi-comfort. Pero dari po natong sabto no sa kaning atong nga context ba nga si Elijah wa gyud na balaka. Kuno sa yang kanon, kuno sa yang imnon, kung nahurot na ang kanang tubig sa sapa, wala nay raven nga magdala siya ag pagkaon, wala nay Grab or Food Panda. Ano? Dili kanisa kay Food Raven, no, ga-deliver siya ag food. Wala man po siya mag-send og GCash kato siya mo adto lang gito siya. Inana lang gyud ang providence sa Ginoo maskin langgam iyang gamiton para ma-provide ang pagkaon. Pero karon change na usab, dili na langgam ang gamiton sa Ginoo, byuda na pod. Inana na no. Ang saad sa Ginoo sa Salmo 34:8 sulay og makita ninyo ang Ginoo ang Ginoo maayo. Bulahan ang tao nga mudangop kaniya. O kahadlukin ninyo ang Ginoo, kamo nga iyang balaan kita na mga niluwas. Kay ang may kahadlok sa Ginoo unsay ang saad? Walay magkulang. Kanindot pa kay nga saad, Lord. Kani mo'y saad, di ba? Ang gagmayng leon, kabulo, kani gagmayng leon man no? Pero sa sa season mga leon bitaw nga kana bitong
batanon pa nga kusgan pa kayo nga bag-ura gyud bitaw nga ni mature nga grabe kina sila agility, strength, pero kanang mga leon maski nusa na sila kabatanon magutma na. Pero katong nangita sa Dios, katong mudangop sa Dios, katong may nadlukon sa Dios, dili makulangan sa binsang unsang maayong butang. Amen ba? Atong bakpakan na buhay nga Dios. Lord, muni siya ang naa sa kasing-kasing ni Elijah. Nga bisan pa na ihulaw, bisan pa nga naay ginatawag nga kaning famine, kabalo siya nga dili siya pasagdan sa iyang Dios. O ikaw karon nga naa diri naglingkod diha sa imong lingkuranan, ikaw nga nag-alagad sa Ginoo. Ikaw nga nagmatinumanon nangita sa naong sa Dios. Yes. Tanaw nimo karon sa news, oy taas ang gasolina, pila na karon. Matod pa daw sa balita nga ang gasolin kuan daw ang pagtaas 11 pesos. Tanaw nimo sa Europe, uy grabe kayo heat wave. Ani ka sa Pilipinas, uy El Nino. Wala. Ikaw wala kaya wasa na ba yung kuan eh. Pero ang sa kasing-kasing sa kakristohanan nga nagsalig sa Dios, God is still good. God will provide. God will take care of me. Muna siya dapat. Ug muna ang nasa unahuna ni Elijah. Okay? Ug ngupuning saad sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y akong magbalantay. Walay makulang kanako. Amen ba? Inana kamayo ang Dios. Ang tanan nga iya, ang tanan nga belong sa iyang pamilya. Ako manggali usa ka amahan. Nay panahon galing nga mangayo si Mermer murag di ko kahatag or baka advance tong akong yaya usahay pikihan pero ning kamot nga makahatag, ning kamot nga maka-provide. Kaya ako una nga matagbog yun, no? Ang panginahanglan ba? Limitado man ko. Pero ang Ginoo mo'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga imong amahan, ang Dios nga tag-iya sa tanan, mo'y magbantay nimo. Uy, kadindot ana. Munang source of security nato. Muna nga, ang source of security nimo, dili unsay na si mong bulsa, dili ang imong kusog, dili ang imong diskarte. Kaya diskarte lang, sipag at tiyaga. Mahutan kag sipag at tiyaga. Ang Ginoo, mo'y imo magbalantay. Ang Ginoo mooy mag-atiman nimo. Now, ikaduhang punto. Sa mga saad sa Dios, iangkla atong pagsalik. Now, balik ta sa istorya. Nakita ni Elijah nga ang byuda, unsa man, nahadlok. Ang ayang plano is mukaon siya, siyara, o ang ayang bata niya na nangayo. Unya, actually, ang iyang kahadlok, dili lang katong pagpangayo ni Elijah. Nahadlok na gid siya pagsugod pa lang tingali sa family, nahadlok na siya. Unsa na lang, byuda pa ko. Napo kay gamay, napay bata. Unya, muna lang, di ba? Tingali yan yung time, sige siya pangahay. Asa na po ako napakay 5'6" karon, napakay Bombay diha. Gunuhuna siya ba? Usa ba kay ako maduulan karon ba? Naglabi hadlok ni kay siya gyud. Hadlok ni siya ba nga murag kani nga kasi nga kahadlok ingon siya. Grabe na ni nga kahadlok no kay ang iyang una-una kung mahurot ning isa ka kumkum nga harina. Awa na. Maglingkod na lang may sa kong anak. Maghulat na lang may nya. Mamatay na yon. Inana grabe gini siya nga klase nga hulaw ba. Pero naay rescue ang Ginoo. Naay gipadala ang Dios nga iyang alagad nga mo rescue sa sitwasyon sa babae. So nakita ni Elijah ang babae nga nagminadlukon, ingon din siya, ayaw kahadlok. Lakaw ug buhata ang ingon sa imong gisulti, apan buhati una ako og gamay nga torta gina pan nga na torta man eh. Na pan lagi po ni siya no. Usa man.
Dayon wala lang dayon na human diha kay gihatagan siya sa Ginoo og saad. Kay kini mao ang gipamulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Timanin ni ang tadyaw sa harina nga kanang usa na lang kakumkom di na mahutdan. Ang tibod-tibod sa lana dili mahupsan hangtod sa adlaw nga ang Ginoo magpaulan ibabaw sa yuta. Karon unsa naman ni? Muni ang iyang sitwasyon, muni ang saad sa Dios iyang nadungog. Pero nakita nimo no ang pagtuo aning babae nga byuda. Iyahang gipili ang pagsalig sa Dios. O kung sa ingon ni Elijah, buhati una ako. Ang imong plano, ang iyang plano is mubuhat og pakaon para kaniya og sa iyang anak. Pero ingon ni Elijah, unaha ang Ginoo. Unaha ang Ginoo. Unya, kaon, pagluto po para nimog sa imong anak, pero unaha gayud pagtuman ang Dios. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mo man lang saad sa Dios. Di ba? Unaha ang Ginoo. Karon napangutana karon unsa may kahadlokan nimo? Muna usahay ang kahadlok mo lang siyang mupugong kanimo sa pagtuman sa iyahang pagbuot kay murag praktikalan lang, murag pikig yun. Oh, kita niyo ng kuan dia pledges 70%. Tingaling uban, uy, hayapit ra bang eskwela hadlok no kay enroll na pod. Uy, apiki. Pero ni commit man ka. Na may, di ba, na may regulation ang Ginoo nga nisulti si hatag. Nga naman, unaha gayud siya. Ayaw gayud padala sa imo bitaw ang ginatawag nga kahadlok kay diha gyud ang pagtuo nimo kung asa gyud nakaangkla. Sasaad ba sa Dios o sa imo ang kagalingong kusog o sa kagalingong nimong diskarte? So, unaha ang Ginoo. Usa ka nagmemorial ko, and then usa ka taga diri sa GCAF, di lang ko may ngalan niya. Namatay ang mama, cancer, no. Mga taon-taon na sa bedridden na yun, ang cancer ni kalat na sa tibok lawas. And then, to make the long story short, namatay na yung mama, so iyang nanghipo siya o iyang gipangkuhan ng mga gamit. O dito, sa iyang pag-utingkay dito, nakakita siya og sobre. Unya, sa likod sa sobre, nakabutang dito tights. Kisa, katong sobre is, na dito ang mga, sa iyang pagkwinta-kwinta, 24,000. O ikaw gipangutan ako, asam na niya nakuha sa kanang iyang mga pensyon, iyang makuha, padaplin gina siya. Unya, kinsa man, unsa may sitwasyon niya? Cancer. Tibuok lawas, kamatyunon na. Pero ang iyang pagsalig sa sustinan sa Dios, iyagya pong gibutang, daghan siya rason nga pwede nung tadi na muhatag. Lord, ako pang maintenance na unta ni Lord. Pang tuition na unta ni Lord. Cancer ko, Lord. At least, usa na lang, gamorphine na lang. Pang morphine na lang unta ni. Pero wa siya na yagaw sa iyang kahadlok. Gipili gyapon niya nga mosalig sa Dios niya. Ani pag yun nga sitwasyon is, ang parinti atong ang parinti nagsakit. Ilang nahiringan nga, nabilin nga 24,000 sa sobre. Hulman lugar. Anang bata, dili, uy. Ihatag ko ni. Kaya grabing tigo man sa kong inahan, aron ihatag. So, unsa man ang kahadlok bitaw nimo ron? Hangyoon ta mo. Ayaw padala anak. Kung unsa ang gi-commit sa Ginoo, kung sa standard sa Ginoo, unsa yung gi-require sa imuha nga muhatag ka, hatag yun. Og ayaw pugni. No? Og diri gayon makita nato nga ang pagsalig pod sa kaning byuda
naagayod sa Ginoo kay iya mang yung gituman. Iya mang yung gibuhat unsay gisulti ni Elijah, unsay gisulti sa Dios. So, matod pa sa Ginoo no, sa panultihon 3:9 ug 10, pasudunggi ang Ginoo pinagi sa imong katigayunan ug sa mga unang bunga sa tanan nimong abot. Unya ang imong mga kamaling mapuno hangtod sa tungod sa kadagan ug ang imong mga pugan mag-awas sa bag-ong bino. We believe that God is our provider. And how can you prove that you believe? How do you prove that you trust that God is your provider? Through that act of giving mo man na siya. Dili man ang paghatag mo, usa kun dili ang pagtuo nimo. Nito makaka. Nisalig mga ka sa Dios. Ni mo man ang gisulti karon sa Ginoo sa tuwa. Muhatag ta nga naman. Kay nagsaan man mo man ang gikuptan no sa babae. Di ba? Dayon dali sa ta. So minyo sa kay gipamulong sa Ginoo sa Dios ang tadyaw sa harina dili mahutdan, ang tibod-tibod sa lana dili mahupsan hangtod sa adlaw nga ang Ginoo magpaulan ibabaw sa yuta. And these words, kung pulong to ni Elijah lang, awa to'y unod. No? Wala to'y kanang kabugaton. Pero kay namay pulong sa Dios nga gisabwag sa iyaha ug muni nadawat sa babae nga byuda nga naglisod. So iyang gidawat kani nga pulong muni ang iyahang gituuhan. Instead nga mosalig sa iyang kaguliyong diskarte, sa iyang kaguliyong kusog, nisalig sa Dios ug nihatag siya. Muna siya. Okay? Ingon pa gyud sa Philippians 4:18. Si Pablo ani naaspresuhan, grabe kapitos gyud. Nya ato nga panahon kung mapriso ka, kung dili ka taga suplayan na maniwang jud ka dito sa prisuhan. No kay ang Roman government wa may budget para sa piniriso. Way budget. Kung way mag-supply nimo og pagkaon, nawa gyud ka. So dito si Pablo na priso og nanghingapin ang iyang nadawat og na-overwhelm siya sa kaayo sa Dios. Ingon siya, apan niya na kanako, iyang acknowledge mo ni kung napay receipt, nadawat na ako. Niya na kanako ang tanang butang og nanghihapin pagani. Dayon, nasangkapan na ako kay akong nadawat. Unsa man ni ang offering sa church? Ang offering. O gitagaan ni Pablo og perspective ang mga tao nga naghalad. Kaning gi-offer ninyo, kaning gihalad ninyo, una sa tanan, humot kini nga halad sa Ginoo. O usa ka halad nga inihaw, a fragrant offering. O kani siya makapahimuot sa Dios. Mo ba na ang atong perspective kung mahatag ta? Na kani nga halad, humot nga halad sa Ginoo, o sa kahalad nga dawaton sa Ginoo og makapahimuot sa iya. I hope mo na ang butang sa itong una-una. No? Muna siya ang dapat na to ibutang sa itong alimpatakan nga kaning nga itong every time we give and what is due to God, this is a kind of offering that God, kanang iyang gikahimutan. Kung naay usa ka nato diri nga na opportunity nga makapahimuot sa Ginoo, buhaton man ginato na kay manana man ang usa ka Kristohanon, mubuhat unsay makapahimuot sa Dios. Dayon unsay pagampo dayon ni Pablo. Nagbenediksyon siya. Ug ang akong Dios, nga inyo sang Dios actually, magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglanon. Sumala sa iyahang kadato, sa himaya diya kang Kristo Jesus. Sumuna nga paghatag, di ba nabi tayo panalangin, bendisyon? Because mo manggina siya. No? God is the God who provides. God is the God of providence. God, kung giatiman sa Ginoo si Elijah,
nga ordinaryong tao sama nato at manon punta sa Ginoo. Laylay lang iyang pamaagi sa pagtagbo sa tong panginahanglanon. Pero for sure, God will provide. So unaha, ay kahadlok, unaha ang Ginoo sa imuhang kanabitong abot, no? Wala bitaw nihatag ang biyuda bitaw kung unsay sobra. Kay kabulo mo, kutong usa ka kumkum, wa pa sobra ato. Siya og siyang anak na bigid ato. Pero by faith, giuna sa biyuda, no? Kung imong tanawon ba, biyuda nga gabi na kay kalisod. Pero gigamit sa Ginoo nga matagbo ang panginahanglanon sa iyahang mga alagad. Murag, di ba? Ikumparar na to atong sitwasyon. Naman gitay kahatag. Basi pag unsa kalisod, ang imong sitwasyon, usa pa na ka, crisis na yung kay, ikahatag kaya naman, kung imong priority, kung imo gayong giunang Dios, imo ginanggahinan. Dili yung kamatag sa Ginoo nga, Lord, kung naay sobra imo, Lord, dili na. Dili na lang pagtuo sa kanang byuda. Giuna niya. No? Ang Ginoo, wala man siya ningon nga, kanang, depende lang sa unsay naa ninyo, hatag mo. Dili man. Naghatag naman siya standard, 10%. From 10%, ay nag-ubos, saka niya, ligsi na. Grabe po kadako. Kanang tanan nga itong nadawat iyang managikan. O may ato, anak. Ang gininhawa, pinitik si mo kasing-kasing, imo kaalam sa pag-produce sa business, iha managikan. Wa man giimo, ang tanan grasya sa Ginoo. Nganong mo hatag man as an act of faith that God is your provider. Nga simo paghatag imong una nga dili ako mo source sa kaayo, dili mo ako kundi ang Ginoo. Lord, muhatag ko as an act of faith that you are my provider. You will take care of me. Ug wala gyud kay nakita nga nang manghihatagon sa Ginoo nga nagpalimos matud pa sa pulong sa Dios. Ingon ni A.W. Tozer, a base a thing as money often is, it can be transmuted to everlasting treasure. Ito bata na, nga kaning material nga money, posible ni siya nga mo transmute into everlasting treasure. It can be converted into food for the hungry and clothing for the poor. It can keep a missionary actively winning the lost men to the light of the gospel, thus transmute itself into heavenly values. Any temporal possession can be turned into everlasting wealth. Whatever is given to Christ is immediately touched with immortality. Di kanindot pa kay ani. Di ba kung wala inana itong una-una nga every time nga maghatag tamo ba na ingon ni Jesus, store up treasures in heaven, everlasting treasures. Every time you give. Muna nga kami, yung mga full-time ministers na ikanta nag-ingon, thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I'm so glad you gave. Thank you. Because you made yourself, you obeyed God. And by your obedience to God, kasi mong commitment sa paghatag sa Ginoo, na yung mga kinabuhi nga na panalanginan, and usa ko. No, dili ko mahimong tingay, pastor karon. Kung walay tao nga gigamit sa Ginoo. O sa ako ang sa una, no, nakadugo mo ko aning nga tao nga paghatag. Nalingkaw ta jud ko nga makahatag. Yada panahon nga video apikig pro. Nihatag ba hatag gid ba? Pero gitrace na ako akong kinabuhi. Maghatag ko wala man pug ko ingon nga. Naghatag ko nagkalisod-lisod noon. Wala gid na. Di gid ako. Naghatag ko. Gi-prosper man pug ko sa Ginoo. Salamat sa iyang grasya. Ug wa man pug ni kulang sa kuha. Og ipakapinan pa ko kasawa nga gwapa kayo.
Pakapin na lang. Okay ra pakapin? Gihatag bitagid sa Ginoo. Na akong point no, wala yung naghatag nga gakalisod. Kung maghatag ka sa Ginoo, klaro man ganing pulong. Sige, magpili man jud ka sa imong tuhan. Ang imo ang kaugalingon nga hadlok or ang pulong sa Ginoo, pero kung naakay pagto pili unsay saad sa Ginoo. Ayaw tuo sa unsay imuhang sa imong unahuna nga mga negatibo, tuo sa saad sa Ginoo kay mas tinuod ang saad sa Ginoo. Okay. Ikatulo na ta. Ang Dios nagsiguro sa nagmatimanon sa iyang pulong. So nakadungog ang biyuda, uy muna ning saad sa Ginoo. So milakaw pero dabay uban nilakaw na wa gihimo, pero ang biyuda nilakaw og didto sa iyang kusina, plastar siya sa tawag ana, kalha. Dukdok siya kung sabay paglutoan ng pan. Basta gimasa niya unsa baka basta giluto niya. Og niadto sa kang Elijah, kahumot ba kay ani? Pero yung Elijah, saman, kaon. Og natagbaw si Elijah, nabusog, nakainom, og kaon po sa kapil, pati iyang anak. Sa iyang act of faith, siyang pagtuo sa Dios nga mo'y mo provide, unsay ni result. O kanunay may pagkaon adlaw-adlaw, ang hulaw wa ni effect. Pagkaning kuan lugar kay ni pagkumkum niya sa harina, pagbutang niya sa kalha, pagbalik niya ang harina na isulod. Kada kuha niya ang harina, uy, nanapoy sulod. Pagkadabobo sa oil, pagbutang, uy, nanapoy sulod. O kana sa adlaw-adlaw hantod nawala ang hulaw. O napalalangin na sa in English, pati iyang pamilya. No? Nindot ba kayo ni? Wala mahutdi. Og harina, og lana, ang iyang sudanan. Sumala sa gingon sa Ginoo. Ito ba tani? No nga, kung imog yung unahon ang Dios sa pagpangita sa iyang gingharian, God will really provide. God will surely take care of you. You know, mumang gina yung saad, dili man niya ako pulong-pulong lang. Ginoo man gini, gaingon. No? Pero, kanabitang naitabo sa byuda, foreshadowing man sa tinuod nga pagkaon. Sa tinuod lang, naihulaw sa tibo kalibutan, dugay na. And kaning nga hulaw, mupatay sa katawhan. Sala. O ang mga tao naningkamot pagpangita o pagkaon, pudyot-pudyot, pero it would kill them soon. Kay kaning hulaw, in the kaning time sa kay Elijah, act of judgment man . And the judgment of God will kill people. And God is also judging the world. But God has provided a bread of life. A bread comes from heaven, and that is the Lord Jesus Christ. Siya ang tinuod nga pagkaon nga naghatag kinabuhi. Ang kanang mga ikaon nga pan physical, mabuhi ka pero mamatay gyapon tayo sooner. But kini nga pan nga gihatag sino will give eternal life, will satisfy your spiritual need. So ingon ni Jesus, ang nagduol og nagtukan ako digyud pagagutomon og digyud pagauhawon. So that's why Christ died on the cross. To give us eternal life when you believe and you trust in Him. Okay, because by believing, trusting Him, you are believing that Christ is your only source of life, the only source for you to be sustained and enabling you to move forward, living this life until you're kanang mabot na ang glory. Mo man karon mag-communion ta. Na bread, na juice. It's a declaration that Jesus is the bread of life that sustains you, that enables you until that day nga mauban na nato ang Ginoo. So no matter unsay sitwasyon nimo karon, trust God. Unaha siya. Ihatag unsay para kaniya. Ay kahadlok. Kung nabita ka sa panginahanglanon karon, hatag yun.
ayaw pugina, ayaw papugong sa imong kahadlok. Kay ang kaning byuda daghan ni sa rason nga di mo hatag kanay imong rason mas daghan pa ni rason. Pero gipili sa byuda ang Dios kaysa sa iyahang mga rason o mga reasoning kay naa siya pagtuo sa Ginoo. So tulo ka butang atong pagabalikon ang Dios sigurado magtagbo sa gikinahanglan sa iyang alagad. God will provide, God will take care of us. Panahon sa kahadlok, mga pangitabo, unsa man ang mga gikahadlokan ng mga kabalaka, salig sa saad sa Dios. O ikatulo, ang Ginoo nagsiguro kay siya ang imong amahan, siyang mag-atiman, maghatag sa kanimo sa tanan nimong gikinahanglan. Ang probidensya sa Dios nagsustinar sa tanan nga nagsalig o nagmatinumanon kaniya. Trust God's providence. Ampo kita. Ginoo, daghang salamat sa imuhang pulong, Ginoo, nga bisan pa Lord sa unsay kakahitabo karon sa kalibutan, magpabilin kami nga adunay kalinaw, adunay pagtuo, kay nasayod kami nga di jud ka mo pasagad ka namo, di jud ka mo biya ka namo, imo gayong tagbuon ang tanan namong gikinahanglan. Kanimo Ginoo ang tanan dungog og himaya.